Iya sih. Mau kepeng 2.000. Alah, saya. Kurang may pang pong 2.000. Nih, no manipeng mo sa di sudin ni. Mereng dia dioda nih. Oh, asa dia iya pun asa nak boto. Nah. Kata itong dapong. Oh, lo. Tang nak boto lagi 50, 100, 150. Ano ko nang kepeng mo ni son? 200, 300, 100. 150, 200, 250, 300. Kata itong nagalingod dah. Oh, lo. 10, 20. Kung ito ako din na. 30, 40, 50, 60, 65, 67, 70 sada, 73, 75, Bugurang nih. 77. Ang kapeson? Berat sudah utang Utang. Mali di. Masih gabi utang. iya Oh, di. 70 siya. Onakin 100, 200, 370 siya ribu mahepeng mo ison. Gue kurang nepung. Awi tama noraha. Menur dodol. Jadi betul kan pung? Oh, lo. 370 siya. Mga ahana yaki. Lang-langay. Masa lang. Lang gowin. Iya, teh. Hindi na mo bison ni. Jadi 370 siya may pemoda. Mulai sekut non. Oh, lo. 700. 70 siya ribu. Oh, lo. Iya, teh. Don. Udah ngomong bisa manangaha. Dulu ku di sini upalaw po. Nangombe. Jadi kok durung mo siya na buto mo. Do. Sino nakikipeng na pong? Ay, sabi, iyo. Matong sukun. 370 siya ribu. Olo, iyo ate. Ganang kung ahan na yan, siya na yun. Nanggo ya be sada nae. Abay itu. 1.000 nae 120. Ba? Nang gajilin na. Daon ka 1,000. Alo, may siyang bundok son, gere, di. Namalo do pungon. Jadi lagi. Ay, mara. Ay, Marcia.